Hello mga Ludi, mga idol. Welcome to another episode sa tuang Facebook page, sa tuang YouTube channel. Naanasad kami karon diri sa lungsod sa San Fernando, Barangay Basak. Aron manguha mi og baki, mga idol. So nanasang tropa nato diri, mga idol. Nahigam sa tong baki, ngalami kayo. Lami mo kayo, mga idol, dun mga nahigamit sila. So naan sad mi karon dire. Alright, mga idol, i-update na lang tamo, mga idol, kung unsang mo makuha dire, mga idol. Alright, sino dong? Nanay kuha dong? Alright, nanate baki kuha, idol, oh. Duha gagmay lang. Gagmay lang, mga idol, pero lami na nagsabaw, idol. Alright, naiusa di ambak. Naiusang ni ambak, mga idol. Okay kayo. Okay ka Dasel? Kapinta TV. Please follow Kapinta TV, mga idol. Right, nainambak. Bato. Dako kay ngalinaw, idol, pero nainambak. Pila to kubog diambak, Sel? Usa. Mingaw pa, mingaw. Nailayat na daw? Nah, susah. Ada yang depan. Nah, mana nih? Na. Loh. Right, dako lagi na usa. Nah, susah gamay. No, idol, oh. Tawa, idol. Wow, baki. Wala gamay usa. Gamay man. Sige lang. Sudah na. Kapay usah no. May usap ito. Alright, tapay usap, mga idol. Labas sa tubig, mga idol. May tawon to na. Nasa dia, Sel? Wow, hindi ko sa pang, oh. Isa pang na mo. Right. Wala mo. Kaya ako rin. Idol, tara, idol, igo, idol. Buslot, idol. Naigo sa pang, mga idol. Alright, Russell and the Bobs. Kapinta TV, hinigo kayo. Okay. Okay. Bakian dia dong? Usah deh. Itu ganina wala yat. Ada kalayat, nag-usa dia dong? Ay. Lala. Na? Okay, dako. Dako dong. Kina ko na dong. Wala, sudah na. Sudah na, mga idol. Baki on the mix. Lala na. Okay, pat. Pat, mga idol. Sudah na sad. Ini kita rin ganina dong, dako. Akin eh, mawan eh dong. Ha. Right. Nakuha ng master, ha. Master. Baki on the moves. Tara na ka. Okay. Baki. Bagyo na sad. Baki. Bagyo na sad, guys. Bubog na sad. Unsad ko na dito. Ako medyo wali dari ko. Hello. Hoy. Bulok ka na ang baba, guys. Okay, let's go to Huga. Iko, nakuha ba kayo? Tabangan ako. Na? Dako. Wow. Dako. Na dong. Okay, dako kayo, mga idol. Alright. Apa? Gamay-gamay lang. Pero madaan na. Right.
Nice. Kadir mana? Rata. Jangan dah. Ayo teman-teman. Mana lanjut? Jangan kecil lain. Kayam kan. Ari na padong diri ha? Ada dah. Aku. Gigi, dekat hari jadi. Elang. Yawan ko. Buat, oi. Ini aku tangan dari. Terus balikin. Balik. Tadi apa ini masuk? Hah? Ikan ini mati. Tara, nanti mati. Ada. No. Makan tadi. Masuk di situ lah, dito. Balik. Udah. Kita tuh, Bapak. Ada ko. Lain na pud na. Tara. Aris, kumpul Aris itu. Bukaw dia dong. Bukaw ka na, bukaw. Bakit mga idol? Ay, usah ya. Alam niyo lang nana yan. Asam to usah kanina? Yan, di mo ko kamao manakot. Katiyo sa ni program. Gipahok na ganina dan? Oh, pahok na ko. Bulan ba na? Sampai na ko. Pag na nako. Eh, Santay ko no. ha? Kaya. Sorry yan. Masakan pa mo yan, ligda nagbato ya. 3 hours later. Right mga idol, mauna ni siya mga idol. Mauna ni resulta. Overtime ta mga idol. Limpyo na jud ang baki uma nagkuha na mo og panit. So padungan ni siya lutuon. Nani siya butig mga idol, butig. Butig. Na. Huy. Brag. Na, butig siya mga idol, basig nagtuo mo siya. Kuha ni siya pineapple. Yan, mura manig pineapple ang hiwas butig oh. Kuha man ani. Taga Kubo naghiwa ni butig ha. A few moments later. Kupul. Jauh dengan mga bu. Parat lagi. Na bakang ay. Okay. Best. Ay, kinaw na kay. Malatot na.